Bantayan kas Ginoo sa mga tao nga mangatik sa imo. Amen. Bantayan kas Ginoo sa mga tao nga ilaron ang imong pagbati. Amen. Bantayan sa Ginoo nga kanang imong kasing-kasing hapit na malugmok o banan sa Ginoo. Nay panahon nga kana bitong dili pa ka masakitan, aduna nay breakthrough ang Ginoo. Amen. Aduna nay breakdown ang Ginoo aron dili ka masakitan, malayo ka sa heartache. Ang gusto sa Ginoo iya kang imbitaron nga mosulod sa iyang kapahulayan. Kaya ang kapahulayan naa lamang sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang kapahulayan wala sa butang nga imong gisaligan. Ang kapahulayan wala sa imong pamilya. Ang kapahulayan naa sa presensya sa Ginoo. Kaya kung ikaw nakapahulay at tubangan sa Ginoo, misag unsang problema, storm, bagyo, magpabilin kang malinawon. Amen. Dili ka mabalaka. Dili ka mabalaka nga gamay sa imong allowance. Dili ka mabalaka nga daghan kag balatian. Dili ka mabalaka nga kubot ang imong gisudlan nga problema. Kay fix ni Lord ang tanan. Dili ka pasagdan sa Ginoo. Kung muuban ka sa iyang imbitasyon niya, na imo siyang ipasulod o mupahulay ka uban kaniya. Amen. Kita manggod lahi nga pahulayan ang atong giadtuan ang mga butang nga dili makasatisfied sa imong kalag.